Ayo. Ayo. Oh, Ayo. unsa may ato? Unsa ilim niyo na namoy kuan ya? Namoy long neck. Oh, di ay long neck. Pare kag duha na be. Tanduay. Duha. Duha. Oh. Ah. Ay, Ginoo. O dara. Tanduay duha ka long neck. Oh, Kag pila ni. tag no bintang usa. Bintang usa. 180. Oh, Ako ay 200 na. Papalit pa ko ani ay. Kana? Nah, wa gyud kwarta na. Wa gyud kwarta, igo ra gyud kapalit aning kuan. Balik lang unya ta, paliton ta na. Igo ra gyud kapalit ani. unsa ka ba? Palit niya sa nang imo anak oy. Nakapalit ka ana nya ang imo anak na nga pira presyo ana di ka kapalit. Nga makaon ra man as bata. Agad kay ang ako budget, igo ra gyud pang-inom. Wa gyud ko para sa kuan bata kay unsa mura-mura ra man eh. Budgetisin ka nimo anak oy, ikaw ra may magpalabian ng inom nya ang bata nangayo anang gamay nga kantidad di ka kahatag. Samantala Hindi ro magbuot sa Ginoo. mo ganay kon sa mga ginikanan ron nga mas palabihon ang inom unya ang anak mangayo di mo kahatag. Di man kay mura-mura man kwarta nato ani. Nya sa to pang imo pasabiyon ang kana lang gid nya imo anak nangayo sa may imo ikasulti ana nga. Biyan so ang sukli ana iko na sigarilyo. Nabo kay 20 ra, palimot-limot ka din na masuklian ron. Wala sigarilyo pa gid nya ang imo bata de. Budget ra na sa ako. Ang kanang bata na may kaon balay di na ngay palit-palitan mga bata. Wala yun nga nag pagkaon niya wa ka na. Pila man sa sigarilyo? Duha, 20 man na tag-10 man kanang imo banya sigarilyo. Tagis. Nya ang imong anak Eh di lagi na kay busog naman na. halaluoyan nimo dong ay. Inana ko lang imo amahan nung wa ko na budget de dong sa imo. Busog na na. Sige na lang oh. Halaluyas batay ako na nahatagan kay mo anak no kay di na makakahatag sa ang imo na lang bisyo may mo. Mura-mura mang budget mo ra may 200 ya. Gahin na nato nagpalit mo kog bugas ito para sa mga bata. Yan Ano na na nga, palit-palitan Nya ang 2 pesos lang nga makaon ni kakahatag si mo anak. Nya ang kanakadakuan ng imo gipalit. Pagkawa naman may klaro nga amahan. Unsa man ang imo? Sabi to na kadaghanan. Pasabing inom nya mga anak ang anak mangayo napugon pa gyud. Oh, Taga tagan man na ako ko na puga. Pero imo na dong ha. Luya ni mo dong. Tagal na ako imo anak kay wala man ko kay ikatag day kay imo magpasabi ang anang Buot man siya, magbuot man siya. mahubog ka. Paita sa Kuutong nang naon igunog sa tampalo ino. muna amahan nga wa kay ayo. Kay Ranak. halal sura nga. Taong tawhana.